Maayong hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Wala kitay low pressure area o bagyo nga gimonitor sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ang Amihan o Northeast Monsoon ang paday na nakaapekto sa atong nasod nga maoy nagdala og kabugnawon sa atong kadlawon. Kahimtang sa atong panahon diri sa probinsya sa Cebu, guban ng dapit sa Visayas, makasinati lamang kita og panagsang pagpanag-om ngadto sa madag-umong kalangitan ug mga patak-patak lang na mga hinay na pag-ulan labi na sa gabi ug sa kadlawon. Kaning monitor nato nga mga cloud clusters nakaapekto lamang sa Mindanao area ug wala kitay nakitang significant development niini sa mosunod na mga adlaw. Wala na sab kitay gale warning nga giisa sa bisan asang bahin sa Visayas ug kasarangan ngadto sa kusog na paguro sa hangin ang nakaapekto na karon sa eastern section sa Visayas ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa may pagkabaluron ug wave height nga posibleng moabot og 2.8 meters. Samtang diri sa Central Visayas, hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang magpasulabi ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ang adlaw musilang ugma sa alas 6:05 sa buntag. Alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero Delfin. Daghang salamat.